Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangalan nga Benny. Hingkod ng pangidaron. May tulo ka mga anak. Itago na lang sab ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kabilin sa akong mga gidikanan nako. Aron iyong isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Jane, kaniyot lang. Sa pa, Benny, uy. Ay, nakupugong-pugong ni ba? Mulakaw na ko. Jane, ayaw ni buhatan na mo sa mga bata. Huwag ka maluoy nila, oh. Nagilang sila kaya di na sila gusto nga mubiya ka. Ay, sus mo, dayon siya, uy. Gamiton yun dayon na niyang mga bata, uy. Gipulaan ako yung kinabuhi, Benny. Nera ba ganitas ba? Sige, bantay ng mga anak ni mo. Di ang pagit ko ni mo mula ka uban sa mga classmates sa una. Dili mo ko komportable, kod. Kaya uban magkunin mo ay mong uyab sa una. Mabaso magkunin mo kung magselos ko. Selos nga was lugar. Paghilom bini, ay. Jen, kaya nagselos ko. Nahigugma ko ni mo. Huwag pa kung mahigugma ni mo. Di ko magselos, ay. Sabat niya, oy. Kanaan ang gugma ni mo, oy. Basta kay mulakaw, git ko. Biyaan ta mo kay gipulaan ako ining kinabuhi, Jane! Jane! Jane, nagbiyahe, Jane! Jane! Ma. Hilom di abini. Wakay angay nga magilak-hilak di ay. Gwapo ni mo. Muhila kag biyaan kag babay. Ma, kasado mi si Jane. Masawa na po siya. Ug may duha ka mga anak, ma. Bitaw, niya kay iya magyang kagustuhan nga mubiya ni mo. Pasag di oy. Makakita pa kag laing babay bini. Ma, si Jane nagibahal ako, ma. Binuang ng sorteha ay. Sa pagkakaron, mao pa na imong bation. Pero dong, malimot ka raon niya sa way po angod mo asawa. Magunsa na lang miyani sa mga bata, eh. Ay, kabala ka. Niyapa ko. Ako na'y bahala sa mga bata kung tuwa ka na unya sa imong trabaho. Salamat. Buang nga, nagbuwag lang yun mo ni Jane, pre? Siya rami nagigbuwag. Siya may nibiya. Agoy, wag ka tulaing uyab si Jane, pre? Mabut lang. Pero, wak man siguro. Kaya pirmi na biya ito siyang naasabay. Ay pagin anak, pre, eh. Ay high-tech na mayroon ng panahon. Anay social media. Pwede na kapanguyab online. Oh, ha? Saan? Imong na-check yung cellphone? Wak raw, pre. O, di masagad ko tig-check ko. Oo, na diha. Di lang yung pagkauso ng mga asawa. Pero wala ka magsusis yung cellphone. Nga pa silog natin kasabot, pre ba? O nilakaw to? Unsa? Ini, nakabalita ka na babahin sa imong asawa? Balita na kakang Jane, ma? May lain naman kuno ng kaipon. Ha? Ayaw nagukda, ha? Kay malipayo na sa laing kamot. Ma! Recorded by X Thunder Gaming. Si Mama ang kanunay nagmaymay nako sa panahon sa akong kalisod. Diyang gibiyaan ko sa akong asawa, ug diri nako ang among duha ka anak. Si Mama ang nagbantay nila kung tuan ako sa trabaho. Bugtong kong anak ni Mama. Mong na-focus sa ni Mama ang pagtabang nako sa mga bata. O kaya nagkaedad na po si Mama, nagkasakit na sab kini. Unya. Bene. Ma, niyara ko sa mong tupad, ha? Kung dili amangyod ko makalahotay ning akong sakit. Ako mahibaw. Kung sunod si Mana, o basin ugma na lang ko kutob. Mong hiskutan ta, ang bahin sa akong gamay kabtaangan.
sa among napundar ni aning papa nimo. Ma, di sa lagod ta magsulti ana. Unya na, kung uway na ang tanan, kung dili na nimo mabati ang akong tingog, kung dili na ko kahimo sa pagsulti, Ma, Ben, ikaw lang ang bugtong manununod sa among napundar ni aning papa nimo. Ingon man, ang yuta nga akong nasunod sa akong mga kinikanan. mama, Paminaw. Kay pasin unya, og usa sa mga buntag sa imong pagmata. Wa nako. Ma. Buntag naman di ay. Magluto sa gabi. Kiklase pa bang mga bata. Magluto ko bawa nila. Ma. Ma. Buntag na. Unsay gusto nimo akong lutood sa babahaw, Ma? Nganong luspad makinis mama? Ma? Uy, ma! Dili! Nigahin naman ni si mama! Ma! Ma! Oh, sige na mga anak. Pangandam na mo sa inyong kagalingon. Pagkat una mo karon ha. Ngawa na si lula ninyo. Oh, Pa, nananuktok. ako na abli. Isurob na ng sapatos ni mo. Unsay ato? Makadayon ba? Unsay mong tuyo? Namatay naman day si mama nimo. Og bugtong kang sumusunod siyang kaptangan o cute. May makabilin siya nimo. Og ni ako, kay pangayoon akong bahin. Unsa? Ay, kung na nga, idaw na nimo nako. Bisan ko nagbuwag na bayat tabi ni, asawa ba agihapon ko nimo? Asado man ta. Mong may katungod sab ko sa unsa may naan nimo karon. Naglibog ko bahin ini. Ilabi pa, kay naako ninyo taa, nagipasunod di mama nako. Karon na nga naminyo ko. Gustong ipabaligya sa akong asawa ang yuta nga akong sinunod o pangayoon ko niya ang iyang bahin. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. May labot bang akong asawa sa yuta nga kabilin sa akong mama nako tungod kay kasado mi? Og naangkon ko na sab ninyo taa nga naminyo nako. Conjugal property ba ni? Ikaduhang pangutana. Gustong ipabaligya sa akong asawa ang yuta nga kabilin sa akong mama nako. Makabuot ba siya kung dili ko ni ibaligya? Pwede ba ko niyang ikiha kung dili ko musugot? Ikatulong pangutana. Nagbuwag naman gyud mi sa akong asawa. Kung may angay siyang bahin sod sa among kaminyoon, unsa man? Nga di ambayan nako ang among mga anak. Daghan og gastuhan. Ikaupat o katapusang pangutana. May lain ang kapuyo ang akong asawa. Ug wa na magpakabana sa among mga anak.
Pwede ba na ako siyang ikiha? Aron mahadlok na siya og pangayo sa mga sinunod kong kabtangan sa akong mga ginikanan? Unsa man sab nga kaso? Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Benny. Ayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Sa mga medical nga mga pangutana, of course, ako ang partner nga si Dr. Rene Obra ang mutubagan ng inyong mga pangutana. Busa ay nandugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutanag, mga problema para kompleto o comprehensive amo ang mahatag nga tambag ug tubag. Thank you sa tanan nga mo like, maminaw, magsuporta, mo heart, mo care sa ato ang mga avid listeners online ug nag-follow sa kini ang Akong Suliran official writers page. Also, sa mga maminaw, mag-like sa mga programa nato sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account ug sa YouTube account nato. And of course, ang mga kugihang maminaw sa ilahang panimalay, sa ilahang tindahan, sa ilang sakyanan na asgawas, dala-dala ang ilahang mga radyo. Salamat kaayo ninyo. No, nag-celebrate ta sa anniversary sa DYHP. So thank you kaayo sa inyohang padayon nga pagsubaybay o pagsuporta, paghigugma sa to ang programa. Grateful kaayo mi ni Dr. Obra, kauban ang mga artista sa ato ang RMN Production Center team nga naamo na minaw ay naghinaot mi nga matag programa dili lang mo malingaw sa drama nga inyong mapaminaw kundi mapuno pud ang inyong kasing-kasing ug ato ang pang-isip sa mga leksyon nga ato ang makuha no matag episode. Thank you kaayo sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account. Thank you kaayo ninyo. Ay makakita ko ninyo, ay makakita nako sa mall, duula lang gud ko no, yung picture ta pa ila-ila mo. I really do not mind. I will really be very happy to have a photo opportunity with you. Letter sender na to guys, karong adlaw kay si Benny. Wa maghatag og address pero gipadani sa kini ang Akong Suliran official writers page. Nani siya tulo ka anak. Punto legal ang iyang pangutana kay naay kabilin iyahang mga ginikanan niya. Atong nasinati sa drama nga medyo gubot kay naglibog na siya. Abahin sa iyahang yuta niya, naminyo naman ni siya, no niya, gustong hilabtan sa iyahang asawa ang ibaligya, ug ibaligya ang yuta. So unang pangutana, may labot ba ang akong asawa sa yuta nga kabilin sa ako ang mama nako tungod kay kasado mi? Ug naangkon ko na sabning yuta akaron nga naminyo nako, conjugal property ba ni? Okay, ato ning klarohon. Ang kanang tanan nimong patigayunan nga imong gipanag-iya before ka naminyo, whether pinalit nimo or gipanunod nimo, inigminyo nimo dal-o na nimo sud sa kaminyoon kung way prenuptial agreement. Mao na gitawag nga common nga gitawag nga conjugal property or that forms part of the absolute community of property ninyong managtiayon. Apan kung ang kanang yuta imo nang nabaton og nakuha after ka naminyo, okay, pinaagi sa pagpanunod, imo ra nang yuta. Way labot ang imuhang bana ana. Lahi na siya. Okay? So again ha, ang imong gipanag-iya katong daga or ulitaw pa ang usa ka tawo, whether pinalit nimo or gisunod sa imuha or gihatag sa imuha, dad-o na nimo suds kaminyoon kung ulitaw or daga pa ka. Pero kung ang imuhang pagkabaton sa yuta sulod sa kaminyoon, pinaagi sa pagpanunod, minyo na ka, okay, sama aning sitwasyon, ako nasabtan ha, kay namatay naman imong ginikanan, ikaw kabili ni imuhang mama, imuha ra na, dili siya part of your absolute community of property, commonly called also as a conjugal property. Dili ha, kung naminyo na ka, napanunod nimo during
during marriage. Ikaduhang pangutana, gustong ipabaligya sa akong asawa ang yuta. Nga kabilin sa akong mama nako, makabuot ba siya? Kung dili ko ni ibaligya, pwede ba ko niyang ikiha? Kung dili ko musugot, di gyud. Number 1, di siya kabuot, kay di siya part owner sa yuta. Even if part owner siya, og di ka musugot, why baligyang mahitabo? Samot nagdili iya ha. Makiha ka niya? Of course not. Number 1, wa man siya katungod sa yuta. Kay imuha raman ng exclusive property. Di siya kapanghilabot. Sorry. Ikatulong pangutana, nagbuwag mang gyud miss akong asawa. Samot! Kung may angay man siyang bahin sulod sa among kaminyoon, unsa man nga niabaya nako ang among mga anak, daghan og gastuhan. Okay. Kung magbuwag mo o niya magsabot mo, ngayon ang bahin-bahinon ang katurang conjugal property or those comprising the absolute community of property ang mabahin. Ang exclusive property dili imo. O dili iya ha, imo haragyud na. O niya, ang kanang mga gastuhan, of course, ang mga obligasyon sa sud sa panimalay, no? Especially sa children, ya kung naani mong mga bata, kinahanglan mo share sa gyud siya. Dili nga siya lang ha. Akong gisulti, share. Sharing is caring. Share kay kamo man ang duha, inyo man ang obligasyon duha. Okay? Ikaupat og katapusang pangutana, may lain ang kapuyong akong asawa ug wala na magpakabana sa among mga anak. Pwede ba nako siyang ikiha aron mahadlok na siya og pangayo sa mga sinunod kong kabtangan sa akong mga ginikanan unsa man nga kaso? Di nimo siya angay hulgaon kay di wa siya katungod ana. Ipasabot na niya og di pud ka angay mahadlok, imo ragyod na di siya pwede ka panghilabot. But pwede na to siya makiha kung nagkinahanglan kag spousal support kay minyo mo, but more importantly, pwede gyud na to siya makiha for child support. Kay ang pagsuportas bata, both husband and wife, no? Inyo nang duha nga obligasyon. Dili pwede nga kung kinsay na i-custody, maoray mo bago sa gasto. Or kay abinana kung custody, ikay gasto tanan, dili pod. Shared na ninyong duha nga obligasyon. Wa man gani mo magkasinabot, buwag man gani mo magpabili ng inyuhang obligasyon ngadto sa inyuhang mga bata. Ay anginang mga bata, as I always say, bilin yung obligasyon, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide.